Andam ka na ba sa pag-atubang kaniya? Makaato ka ba sa gingharian niya? Nasiguro mo na ba ang imong kaluwasan? Apan kung dili pa si Jesus dawata na, dawata na ang kaluwasan nga gihatag sa atong Dios alang sa tanan. Dawata na, ayaw na paglangan, samtang dili pa ulahi ang tanan. Andam ka na ba sa pagbalik niya? Sigurado ka ba nga pagadadun niya? Nasiguro mo na ba ang imong kaluwasan? Human sa kinabuhi mo ning kalibutan, dawata na ang kaluwasan nga gihatag sa atong Dios alang sa tanan. Dawata na, ayaw na paglangan, samtang dili pa ulahi ang tanan. Nasiguro mo na ba ang imong kaluwasan? Human sa kinabuhi mo ning kalibutan, dawata na ang kaluwasan nga gihatag sa atong Dios alang sa tanan. Dawata na, ayaw na paglangan, samtang dili pa ulahi ang tanan. Dawata na ang kaluwasan nga gihatag sa atong Dios alang sa tanan. Dawata na, ayaw na paglangan, samtang dili pa ulahi ang tanan. Samtang dili pa ulahi ang tanan. Thank you.